My Savior loves me. This morning, atong ipadayon mga success. This is number 78, sa atong success. And uh, this is still in the series of Success Begins When You Believe in God. This is part number 9, mga exon. And the title of this message is, When You Become a Part of God's Business. Ang atong ani when you become a part of God's business. family. Unya karon ato isgutan God's business mga kaigsoonan. I would like you to open your Bible to the book of Luke chapter 2. Luke chapter 2, we will read verse number 49. Dungano na sa pagbasa mga kaigsoonan, verse number 49. Go. And he said unto them, How is it that ye sought me? Wist ye not that I must be about my father's Business, Heavenly Father, we thank you, Lord, for this morning. I pray that you bless us, Lord, with your wisdom. Help us all to understand your message. I pray, dear God, that you uh, give us strength to worship you today, O Lord, for your glory and honor. And please use me, empower me to preach your word, of God, again for your glory. We pray in Jesus' name, Amen. You may take your seat, please. Na mga God's business. So, pag ang mga Kristohanon, wala ka naka-engage sa business, you, know, you you will never know what to do in the church. Now the church is called God's business mga kaigsunan, as what the Bible says. Jesus said himself mga kaigsunan, I must or I must be about my father's business. So, Naay gitawag og father's business, naay negosyo mga kaigsoonan sa Bisaya pa. And God want his business to grow. Are you listening? God want his business to grow. I would like you to open in Acts chapter 2. Unsa ma gusto sa Ginoo may tabo sa iyang negosyo? Nya ato ni sabton mga igsoon, unsa man ning ha? Now in Acts chapter 2, verse number 41, the Bible says, Then they that gladly received His word were baptized, and the same day, they were added unto them about 3,000 souls. So, ato atong sabton, ang business sa si ginoo mga kaigsunan. Now, God's business is saving souls. Ang pagluwas o mga kalag mga kaigsunan. Now, if you're going to understand, nga anong business mana na investment igzon na investment and Jesus Christ is the very investment nga gusto sa ginoong mu grow he invested his life kinanglan mo grow mga igzon unsa man unsa growth nga ma-save ang mga kalag kinabuhi gi invest dapat kinabuhi ang maani dapat mo ani og kinabuhi mga kaigsoonan And that is why in the book of Acts chapter 2 verse number 41, ang tanan nga naluwas na baptized, mauna ang pagpuno, mauna ang paggrow, dili dapat kutob lang sa salvation mga igsoon. Dapat mabaptize gyud. Dapat ma-add gyud diha sa buluhaton sa Ginoo. Dapat ma-add gyud sa church and that is why in Acts chapter 2 nag-explain diri mga kaigsoonan ang growth sa, sa, business sa you Ginoo know, which is ang ministry nga intrigo sa mga Kristohanon ang simbahan mga Igsoon In verse number 46 the Bible says and they continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house did eat their meat with gladness and singleness of heart ang katong na save and na baptize na puno sa church nagpadayon Nagpadayon mga kaigsonan, Kung diin sila gipuno sa Ginoo. Unsay gibuhat mga igsoon sa mga Kristuanon, praising God and having favor with all the people and what God did. And the Lord added to the church daily such as should be saved. Ang i-make sure na good sa mga Kristuanon that people will hear the message of God. And it is God that will save them. And it is God that will add them to the church. Pero dapat masabta na unsa unsa maning dagan aning negosyo ha? Because it doesn't matter unsa siya kanindot nga negosyo kung wa ka kasabot mga kaisuanan. Di ko ka mapuslan. Do you agree with me? Di ka mapuslan. Mao na nga bisag asa kay butag kung ang imong unahuna dili ka uh, engaged engage sa maong business, di gud ka mapuslan. Og sa gud nimo mapuslan ang business. Now, we are so blessed mga igsoon tungod ani nga business, but we need to understand para mahimo gud makita gud nato nga blessed ta. Are, are you ready? Murang inyong naong dili ready? So atong ilhon ning negosyoha mga kaigsoonan, magsugod ta number one, the CEO is the heavenly father. Bati ang negosyo kung wa ta kaila sa CEO. The chief executive officer. Ang pinaka responsable sa negosyo mga kaigsoonan is the heavenly father. As what the Bible says, atong balikan ang Luke, mga Ikson. Luke, chapter 2, balikan na Unya, basahon na itong sugod sa 46, hantod sa verse number 50. Mauni panahon na mga kaigsunan, nga si Kristo bata pa. Unya, samtang tua sila dito sa Jerusalem, nagkalit kawala si Christ. ka lang. Ni kalit kawala. And in verse number 46, the Bible says, And it came to pass that after three days, they found him in the temple, sitting in the midst of the doctors, tanawayang audience, doctors, both hearing them and asking them questions. Lalimad ka na si Christ, bata pa mga kaigsunan, gialirungan o mga doctors. Alright? So, sa iyang pagkabata, Quand and verse number 47 and all that heard him were astonished at his understanding and answers and when they saw him they were amazed and his mother said unto him son why hast thou thus dealt with us behold thy father and i have sought thee so long ka di ka tulok tuluk adlaw ang bata mawa tuluk adlaw malipay ka So pagkakita nila way dog <laughs> anak. No? Pero kay ba man tagki sa gitinuod ginikanan ni Jesus. So unsay yan tubag sa uh, sa kanang nila Mary ug Joseph unsay ang tubag? And he said unto them, How is it that ye sought me? Wish ye not that I must be about my father's business? unsay sa mayang pasabot, anak? Si Joseph ba iyang ipasabot nga father? No. The heavenly father, the CEO of this business. Nga naata ka ron. I must be in my father's business. Na akong question na kanon mga kaigsunan. Nakasabot bata that we must be in our father's business? Kay na ay naminaw mga igsoon, mga doktor pa, o sa nila, verse 50, and they understood not the saying which he spake unto them. Pero ako ni sigurohon nakasabot ba mo that we must be in our father's Amen. business. Kay daghan wa kasabot ani nga mga Kristohanon mga igsoon. So if you are in our father's business, you should understand the heart of the CEO. You should understand mga kaigsoonan unsa may adagan sa kasing-kasing sa responsable ang Kaya kung mo-appel ka o ka kumpanya, mga iso, dali sa kalibutan, mo-appel ka o ka kumpanya, unya, dili nimo mo sabton, unsa may, unsa may agenda, unsa may kanang, uh, kanang gusto aning atong, atong CEO. Uy, wala, masaag ka mga kaisonan. pan nasabta na to. Nya di man ika deny that we are in this business and this this is God's business. Amen. Uli gusto sa CEO mga kaigsoonan nga mutubo na yung Dila Di lang kay mutubo, mga anak pa jud. That we can we can open branches. Mo nagiingon mga kaigsoonan missions. Amen. Branches of this business ako na kung nakasabot ang mga kristohanon nga negosyo de ini kinanglan de ni mutubo. Kay kung nga kasabot nga negosyo ni, okay ra kay nimo nga simba ka, malingkod ka diha, may nakagminsahi, niya pagkauman mo ka, wala ra kay gulahuna, wala kay gibuhat, uy, wala ka sa negosyo. Kay kung nakasabot ka nga naa ka sa negosyo, you will think how to improve mga kayo your performance so that you could be a great asset of this business. Pero tanawa mga Kristuhanong, susiya mga Kristuhanong, karon na ba ang nila pag-enhance ang ilahang ability regarding the business that God has given us? Naging ilabanin ninyo ang CEO? Amen. Ako, muapil kong negosyo, I need to know the CEO. kay basic CEO coa na? All right. Now, God, on sa negosyo, God is in the business of saving the lost souls. In Matthew chapter 7, mga kaigsunan, mabot ang panahon nga matapos na tanan. Now, doon na mga natapos na gihisgutan sa Bible, mga kaigsunan, in Matthew chapter 7, and in verse number 21, 23, The Bible says, Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. this business is souls. dapat ang mga tao ma-aware, mga kaigsunan, nga kaning kinabuhi at temporary ni, muabot ang panahon, matapos <laughs> ni. Now, kinsa responsable yan na. Kita nga nahimong part, aning nga business? At least nakaibaw ta mga igsoon nga kanina'y yung negosyo ha? nga gisugdan sa ginoo mga kaigsoonan, ang mga kalag dapat ma-aware nga moabot ang panahon nga mamatay sila, mo atubang sila sa ginoo. Unya may tao, hindi ganahan mo sa langit. No, many will say to the Lord in that day, pasod eh, Lord. In verse number 22, mga kaigsunan, many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name? And in thy name have cast out devils? And in thy name done many wonderful works? Now, kani mga tawhana, mga kaigsunay, ikumpara ni sa inyong mga kaila, ikumpara ni sa imong kaugalingon kung nag out mga devils. O naglingaw-lingaw ka, kauban sa devil. They're casting out the devils, mga kaigsunay. And they have done many wonderful works for God. Pero unsay gitubag sa Gino. And then will I profess unto them, I never knew you. Depart from me, ye that work iniquity. So kung dili ni mo isiguro ang imong kaluwasan, mga kaigsunan, kung dili ni mo sabton kanin negosyoha, nga paniguruhay da ini sa kalag sa tao, nga igabot sa iyang kamatayon, mahiadto sa langit ang iyang kalag, mauday ni ang kaning uh, kung ano tumong ani negosyuha mga kaigsuunan kung wa na to na mas di na to na masabtan unsay heart sa CEO Walay buhaton ang simbahan walay buhaton ang mga kristohanon now you need to understand igson that god is in the business of saving souls and dili enough ang binuhatan kay di ni di na record diri daghan on niya, maningil, kay sila buutan. Wa, pasudlas, gino. Kaya kung naman di ay, you should know the will of the CEO. You should know unsa may iyang kabubuton mga kaisunan regarding sa kaluwasan. So, the CEO, kisay CEO na to? The Heavenly Father. You should know Him. And not only knowing Him, you should be close to Him. Mga isunin kayo nga, close ka sa CEO. Amen? Amen. Ikado ha? The manufacturer is the Lord Jesus Christ. He's the builder. He manufactures, mga kaysunan. Giyon sa niya pag manufacture? Sa cross. Dito niya gi-build ang produkto nato. Dito niya gihuman mga kaigsunan. Dito niya gitrabaho. In John chapter 3. John chapter 3. Gisugdan siya og gugma, gitapos og gugma mga kaigsunan. John chapter 3, verse number 16 to 17, the Bible says for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish, but have everlasting life. Kinsa yung ipadala? The manufacturer. Kinsa manufacturer? Jesus Christ. Listen kay negosyo, why manufacturing? Why, walay ka nang build. Why mo build sa produkto ba? Ah, magganga magnganga ang kwan, magganga ang mga kwan, kanang mga worker <laughs> sa so, way ato. Sa so way ibaligya eh, ani, wa produkto. Sa so, may ato isuroy ani, wa may produkto, mga kaigsoonan na gitrabaho na sa atong manufacturer. Jesus Christ gipadala na sa iyang amahan mga kaigsoonan diri sa kalibutan. Aron aron himuon tapuson o gitapos na mga Mangayuson ang aktong angay ipamalita. In verse number 17 the Bible says for God sent not his son into the world to condemn the world but that the world through him might be saved. Unsay gibuhat ni Christ? Yang gitapos mga kayuson ang produkto. Iyang gihuman wala taniya eh apan gitapos gud before siya ni uli dito sa iyang gingharian gitapos gud before ta before ta niya mga kaisunan gisugo wala ta daghan mga mga kwan karon daghan mga denomination karon nga ila tiwason ilang punan kay nakuangan sila sa gihatag ni Christ mga igsoon no insultuha ang manufacturing kwan kanang firm Ayaw insultoha ha ang manufacturer mismo. The builder is the Lord Jesus Christ. Ayaw insultoha ha. Ang iyang gi-offer na to, mga kaigsunan, gitapos niya. Niabot ko siya sa punto, nga siya, it is finished. Unya na is Cristo, pag-iingon niya, it is finished. Ready na. So, pasalamat ang mga kaigsunan, nga na atay manufacturer, negosyo, mga Paitag, mangita, patag, asa tag produkto i kuan isuroy Amen In 1 Peter chapter 3 verse number 18 1 Peter chapter 3 I hope nga gisabot ninyo ni eh. Verse 18 The Bible says For Christ also hath once suffered for sins the just for the unjust that he might bring us to God being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit. Gingon ani pagtrabaho ni Kristo mga kaigsoonan? Gihatag niya iyang kinabuhi para unsaman, para madalat niya dito sa langit. Because God is in the business of saving souls. Hinumdomi kita, so karon ikaw namagkada. Are you thinking the same? with our CEO and the manufacturer? Is your desire the same with the CEO and our manufacturer? Yeah. Parihas ba ta, mga kaigsunan? Yeah. Kay magdipindi, maguna, o sumay produkto sa inyong kumpanya. Sumay, so, mo imong hisgutan, pirmi. ba yeah. yeah. ba'y atong hisgutan, pirmi? Why? Why give him? mga Kristwano? wa kita? Yes, we'll do that. Cause Gino, oh, what? Magkayagi? Mo kapait dia? So we have the the best CEO in the whole universe. The best mga Kristwano? wa na'y pani? And we have the best manufacturer. The Lord Jesus Christ. Number three. The product, kung sa so may product, is the gospel. The product is the gospel. Gimanufacture ni Christ dito sa cross, unya, una-una, unsa ka grabe mga kaigsunan, unsa ka intimate ang pain nga iyang gisagubang in order to produce the product which is the gospel. Unya, ang mga kristohanon, wala gihandle with care. Ha? Kita, nasabta na to mga kaigsunan. Kung wala pa kasabot, sabta ka ng nga Rolex. Grabe, usa ka tuig. Una na mo gawa sa market ang usa ka Gitrabaho nag usa ka tuig. Muna, mga tao, pag makaangkon sila Rolex, pirti kaamping, amping, pirti ka pinangga. Gano man, dili basta-basta ng rilo ha. Ginainbisan ni kinabuhi. Di magkausak ka mo trabaho, anak sud so, sa usa ka tuig wa na pasa, usa ka ang mo trabaho nyo gi kay relupo okay daghan man sila Baon na nga ang kuwan ka, ka mga riluha. Daghan naglinya nga mupalit. daghan mga kaigsoonan because it is made with hands not robot taw kaniyo labaw panis rulix ibang hilyo ni mga kaigsoonan the gospel is our product how did you handle it Giyon sa nimo paghandol. Did you consider that the gospel, the price mga kaigsoonan we cannot afford? Mo na na lang isang priceless kay nobody could afford sa atong product. Mo gibuhat sa Ginoo, gilibre na lang ta mga igsoon kay wa gyud maka-afford nato. Unya abi kay libre man ato lagi atong gikap gi, gi kaminusan Kay libre ang kaluwasan. Ngayon ay mga tao, wah, wow, libre na na, wah, wow, na'y valyo. So Kasi wah, yung valyo, mo nag ka, kaya di ka ka-afford. Di ka ka-afford. Pasalamat kang ilibre ka tungod sa gugma sa ginoo, mga kaigsoonan. Kaya di ka ka-afford sa Ibanghilyo. 1 Corinthians chapter 15, tanawag maka-afford ba 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 4. Unsa man ning ebanghelyo mga kaigsoonan? In God's Bible, moreover brethren, I declare unto you the gospel which I preached unto you, which also ye have received and wherein ye stand. By which also ye are saved, if ye keep in memory what I preached unto you, unless ye have believed in vain. Usap ni Gospel. Verse 3, For I have delivered unto you first of all, that which I also received, even Paul accepted the Gospel. How? That Christ died for our sins, according to the Scripture. Amen. The price of this product is the life of our Lord Jesus Christ. Bilib kay gihimo naghimo gyud og tin handmade gyud mga kingsunan. Bilib kay Pero kani ang kinabuhi gyud mismo ni Kristo mo iyang gihatag. Amen. Unya ang mga Kristohanon dala sa gospel, gashare sa gospel, wala lang mga kaisunan anang gika na sa iskinang istorya. Wala na itong ibutangan sa atong kasing-kasing. Murug ato gikuan bang murug nadunggan na nato deha ba na nalabian nato. Wala na nawag ang Ginoo Marites oy Are you listening? Ang gitawag sa Ginoo mga kaigsoonan ang mga Kristiyano that have knowledge of the gospel. Dili ka na nadunggan lang nimo niya. Imong gipasa. You need to study. You need to own it. You need to uh, put it in your heart and share it with love. Kay ngon ana siya kamahal. Jesus died for the for, for us. That is part of the gospel. And that he was buried, and that he rose again the third day, according to the scripture. So therefore, the gospel is the death, burial, and resurrection of the Lord Jesus Christ. Put a price on that one. Pile presyo na, na? Nama kay presyo ikabutang? There is no enough amount, mga eksyon. Bisan pagtibo kalibutan dili enough na ibayad sa produkto aning negosyo ha. ta mga kaigsonan that we have the best product. Amen. Lalimban ka na, daghan mga kasimbahanan ang produkto nila, mga igson. Maluwas ka kung magbinuotan ka! Maluwas ka kung mabautismohan ka! Maluwas ka! Daghan kayo! Lailay live produkto, mga kaigsonan. Kaya ra kayong buhaton sa mga tao. Pero ang tinuod nga produkto ison dili kaya buhaton. Nibisan kin sa mo nagilibre ta. Oh, yeah. Ang imo lang tuhuan lang nimo mga kaigsonan nga libre ang kaluwasan. Tuhuan nimo nga gihimo na, na ni Kristo sa cross. Tuhuan nimo nga iya nang gibayran pinaagi sa iyang kinabuhi. Gihugasa na ang sala pinaagi sa iyang dugo. Tuhuan nana na nimo mga kaigsonan. Amen. Then you can have that salvation. Baon nga kita

anak ng gaspen. Na na to mga kaigsonan unsa ni ka precious ning produkto na to. Mo na sa ato pagpanginabuhi mga kaigsonan dapat dili na siya mupakgang sa imong responsibilidad sa ebanghelyo. You should live for the gospel. And buy the gospel. Pasabot anak mga kaigsoonan dili dapat ah, dili dapat ma mapakawalay bili ang ebanghelyo sa imong kinabuhi. Dapat mahimo siya nga mahimo siyang rason ngano nga nung, uh, imo nang gitrabaho, ngano naa na ka anang negosyoha, ngano naa na ka diha anang lugara, dapat ang imong imo consider because of the gospel. Because I can preach the gospel, because I can share the gospel aning lugara, aning negosyoha, dili kwarta ang imong i-consider mangeksyon ni amigo ni ka nya maka palit tag bugas sa langgaspet labaw pa what you believe Ginoo labaw pa magakigsunan now if you believe mabiton na, na success magsugod sa dihang motuo ka now do you believe in this business do you believe Sa atong product? Amen. Na? Nibilid ka sa atong Amen. You should be proud. Amen. Nibilid ka sa atong CEO? Amen. Na, mga ta sa ika The dealership is the church. Amen. The dealership is the church. The church is the one who is responsible in distributing the product to all the world. This is an international business. Mga ison. Wala tagi agi kuan sa si gilimitahan sa usa ka lugar. Apan ang giyon sa si Ginoo kalibutan ang scope anay negosyoha. Amen. gibuhat sa yawa. Poor thinking ang mga Kristuanon. How many motivator nga Christian. Gamay ra kayo. No? Ang iladora, zigzigla. Kinsa pa? Maxwell. Kinsa pa? Napa mo na ibawan? Kaya na pirmin na ito makitaan sa Facebook. napay uban, wata ka ila. Pero ang ilado, magkakaigsunan, mo na magbalik-balik. Pero kung may yung tag unbeliever, piritin daghala, piritin daghala, nga no because it is the business of the devil also to let you think that you are not able, you are not capable to go into all the world and preach the gospel. You are poor, ingno ka lalimman ka ng goye into all the world. Maglisod ganig ka ganig pamliti nya go into all the world na noon. Mo na mga Kristiyano dili ka think big mga igsoon. Kung mauni ang atong naapilan nga negosyo. Unya mag mag ka ka imong imong psychological wallet perting gamaya. Wa kay agi oy. Pasalamat mga igsoon aning literal nga negosyo gihatay sa Ginoo to Ha? The most expensive cookware. Yeah, Pero i-compare na ninyo sa Ebanghilyo, mga ka -exonant. usa ra man ang kaldiru, ha? Yes, kaldiro ha, prisyo ana, pwede gamaya. Ang kaldiro, di ka kahalin, Ebanghilyo pa. Ebanghilyo pa. bisa rin na, mga ka tanawa ano mga kristwaran, may agi. Uy, seryoso na yung aminsahe, mga Iksuan. Yeah. Kumusta ito dealership? Daghan pa mga disciples. Mga ang mga workers sa dealership are the disciples. How many disciples in this church? How many are eager to practice and learn? So that they will be able to share the priceless product which is the gaspen. Pero ang daghan kay mo, mo linglan ni mo mga kaigsunan to talk about many things in the Bible except the gaspen. Hmm. Maglalis-lalis mo diha mga kaigsunan. Ay nag hmm. yeah. Yeah. Amen? And many, many Christians wanted to have a title. Grabig mga title karon no? Nanay reverend, nanay doktor sa hasta kapila na doktor. Dapat ang atong tutukan mga kaigsoonan nga mag magdubli-dubli ang atong bunga, dili atong ranggo. Bunga. Magkadaghan atong ranggo ang atong record mga kaigsoon na napil din ako na debate kani napil din ako na debate kani uh, wa na musukol na ko grabe na nga kani ako rang dako ako na kayo na nasa listahan eh, mo hindi man na mo yung pangitaon sa ginoo mga kaigsoon ang iyang pangitaon pila naman kabukkalag na luwas pila naman kabukkalag na hatod ni eh, mo dito sa tiilan sa Dios. and mind you Kanang imong gilantugi, mga kaigsunan, huwag yun na ni hatod sa ilan sa ginoo kaya eh, naglagot na nimo mo. sagot mapildig dibati nga higugmaon ka. Wow, gi gimarkahan na imong dagway dito sa ilang balay, ikaw. Target ka na ko. Saan na pildihon ka sunod? Huwag kaluwasan alang lantugi. Ang gigong sigino, preach, not debate. Tanawa sa dictionary kung parihabag meaning ang debate o preach. Amen? In a debate, you can win if you can hurt your opponent. In preaching, you can win if you love your opponent. Kita kung di-print Love ang bas ang basis sa preaching mga igsoon. But in debate, pride is the basis of debate. Dako gig kalainan. So this dealership mga kaigsoonan na kita giintriguhan ta sa produkto nga mao ang ebanghelyo. Dapat kani nga dealership mo grow eh? Colossians chapter 1. Mona inyong pastor madlungon jud ka kung magpahigot ka ng trabaho kay wa gyud kay kalampusan diha. Na wa kay kalampusan. Colossians chapter 1 verse number 18 and 19. The Bible says and he is the head of the body unsa man the church. Mona dealership mga kaisunan. Who is the beginning the firstborn from the dead? that in all things he might have the preeminence. So bisan bisan unsaon pa nato laki mga igsoon dili kita mo matuboy. dapat ang Ginoo nga mao'y iya aning aning akompanyaha ang matuboy. Amen. Pasalamat ta giapil ta sa dealership. This is this is a very wonderful privilege. Kay dili basta-basta mga kaigsoonan, dili dili kay ganahan ka mag-dealer, i-dealer ka. Dili oy. This is in accordance to the will of the CEO, in accordance to the will of the Father. The approval is in heaven. Amen. Dapat ang excellency, the preeminence should be to God. Verse 19, For it pleased the Father that in Him should all fullness dwell. Malipay ang CEO kung magpundok ang mga Kristohanon sa dealership. O, oh, pila nakabog imo na kabog, e sa produkto. Uy, mga Kristohanon nga nagduel. <laughs> Pila namang kabok tao nga nakita nimo nga ni salingsing na ang imong gitanom. Do, no? nga hantod pwede na nimong pupuon kay nahimo na siyang bunga. na no? og sayon lang nimo kaning gibuhat ni Kristo, mga ison. We are part of this dealership, the church. And we should always thank pagkaigsonan nga nga dealership ang mahimaya ani ang mo, ang maisa og musikat ani mga kaisonan is the head ang head dapat mao'y musikat which is the Lord Jesus Christ which is the heavenly father mao'y dapat maila Amen mao'y dapat mahimaya ang amahan nga langit mao ato CEO mga ison In Romans chapter 1 mao na si Apostle Paul siya nagshare nato mga kaigsoonan dapat ato puni kopyahon dapat ingon ani ang atong declaration. It goes Bible, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek. Amen. Now, apil basad ka, hindi ka maulaw. Amen. I am not ashamed of my job. Amen. Which is a discipler. Amen. I am not ashamed of the gospel, mga kaisunan nga share jud ko sa ebanghelyo kapit paita ita apil ka sa dealership niya mauaw ka sa imo produkto, gani, ilang produkto mo ban gani ila produkto lugod isuro imong gani ta ta mo ay ilang produkto fake isuro imong gani kining ato mga kaigsoonan original ni Kita niya simbahan nga fake ilahang doktrina. Pero grabe kakugihan nga mo share. Kini ang itong produkto, original na yung mga kaigsunan, nila ni Faith. We are preaching the real gospel. We are preaching the real salvation. Ganon di man ta kugihan, ani? Ganon mauwaw man ta? Ikay share, no? mauwaw ko. Oh, Christo, ano mo, Kristuano, ka? Dapat imo nang ikuan sa si imong kasing, kasing I am not ashamed of the gospel of Christ. 17. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith. As it is written, the just shall live by faith. Amen. Muna susiha kinabuhi, mga kaigsunan. Is your life available for the gospel preaching? Kaya kung dili ka available, dahil ka mag-reason, mga ikson, o niya, ang pinaka-bottom line na uwa o ka, Amen. di ka proud sa imong produkto, di ka proud sa imong kumpanya, di ka proud sa imong manufacturer, di ka proud sa imong CEO. Amen? Amen? Di ka proud sa imong dealership. Di ka uwa na imong simbahan. Asa mo nimbahan Asa address? Panas. Asa diha? Di maklaro. Panas man. Imo address di maklaro. Panas na panas na. You should be proud mga kaigsoonan. Pero again, ang sugo sa Ginoo mga kaigsoonan, kung kita dealership ta, dapat maminaw ta sa manufacturer, dapat maminaw ta sa CEO. Unsa may gusto niya mahitabo sa dealership? O for example, na maligya ka dealership, mga kaigsoonan. ato lang himo, ato na himo example ang Nutrais. Oh, kaldero man na. So, unsa may mong bahin? Na? Magisikot ka glain produkto? Magisikot ka glain nga kanangkuan? Lain nga kanadili kaldero mong sigutan? Yung sa may unsa may langkob sa kaldiro, luto. Mga putahi. Sumuna so, inyong hisgutan, mga kaigsunan. Unsa may reason nganong naa nang kaldero ha about health. So you need to understand, you need to know. Oh, nakasabot ka sa imong imong product, nakasabot ka mga kaigsunan sa tumong nganong naa na siya nga kaldero. Pero mauwaw ka mo sulti kung unsa imong negosyo. Asa na ikan na Asa ka na kanang ah, company? Wala na. Kuhan nga naman ako Apil-apil eh. na na. Ay, pastor na mo. <laughs> sa ibang trabaho, proud kay ka. Kawa na'y labot sa ebanghilyo, mga kaisunan. So na kita dili ta proud sa atong pagka-part sa business sa ginoo mga egzon. And that is why we are ashamed of the gospel of Christ. We cannot share boldly. Dita ka share, dita ka, ka, ka kasulti nila nga, Baptista. Na Dili ka ka-boldly say that I am a Christian, I am a Baptist. I am a Bible-believing person. Mahadlok kay ngano man tungod sa mga panginabuhi, tungod sa mga anang lifestyle nato. Mo na to. Muna, si Apostle Paul, I am not ashamed kay sa iya mismo ba ba pod, ni mo po siya I am ready. Kay ba mo ngano nga, ma ashamed, ma ashamed ang mga Kristiyano karon, dili ready. Pakalitan ni mo gwali. Uy, Mga nagkapait, mga kaigsunan. Understand that we are in business. naatas sa negosyo. Sa negosyo, mga kaigsunan, dapat mo lihok yun ta. Dapat na kay buhaton. Kay kung wa kay buhaton, negosyo ni. Wala tay agi. Amen? Ya, yeah. di ba pag trabahan ka, di ba ka duty niya wa kay buhaton? Di pa. Kan nakasuway mo trabaho uban gawa na mo trabaho o ka kamong uban ay trabaho antud kanon mujuti baka nya magyaka ra acceptable na nimo pero sa buluhaton sa si Ginoo magyaka ra ka negosyo ba ni sa may gibuhat nimo sa simbahan sa may part nga imong gihimo para sa pagpalambo sa negosyo sa Dios Ay, moro Murug wa ikabalita anada? da. Pero pag utano ka na sa kasi mong trabahoan gapon, ada ka kay kasulti. Ah, ako na na mo ni akong gibuhat, mo na na ka. Ah, kay na makay gibuhat. Pero pag utano ka, unsa may gibuhat nimo sa negosyo sa Dios? O may gibuhat bot gahapon para sa buluhaton sige no. Ay ay. Lisod kay bago, no? Kani what the answer bali sulit kay itubag. Because the Christians doesn't understand that we are in the business of God. So meaning what mo na same, wa kanin tuo and that is why there is no success. Because success only begins when you believe. Now you must believe mga kegsonan, that you are in this business. Oh, sama sa mga negosyo, nagay mga aberya sa atong pag-pagbuhat sa negosyo. So asa dagan, dentadagan, abogado, Lawyer. budagan denta ug kwan kanang unsay uh, legal counsel. Diba, dapat importante gyud na nai legal counsel Okay, but pataka lang ka dito didto ya na ikaw na yung mabali. No. Dire sa negosyo si Ginoo na putay legal counsel mga kaigsoonan number 5 The guide and legal counsel is the Holy Spirit Di ba pag maglibog na ta di ba pag ma -ma -ma murang isungko na ta mga kaigsoonan what a the idea that we can pray and we can ask the Holy Spirit and he promised that he will guide you He promised John 16:13 john 16 13 tanau gosi trabaho sa balag espiritu mga ka sa atong pagka part ani ng the bible says how be it when he the spirit of truth is come he will guide you into all truth for he shall not speak of himself but whatsoever you he shall hear that shall he speak and He will show you things to come. I-guide ka niya, tudluan ka para makaibaw ka, unsay ang buhato ni mo, negosyo ha? It is the job of the Holy Spirit. Of course, dili ni mo pwede ibuwag ang Bible. Kaya nga naman, mo man ay i-remind, mo man so ay sa balang Espiritu ni mo. O tanawa, atras na gamay, John 14, 26. Dapat na kayo basahon. Unya tudluan din ka sa espiritu. Use Bible but the comforter which is the Holy Ghost whom the Father will send in my name. He shall teach you all things and bring all things to your remembrance whatsoever I have said unto you. Usa pa na isulti sa no, his word. Maraming unay ka nga. Oh, sige, magkukuntak sa Holy Spirit. Pero wakay basa-basa sa Bible. Unsa may itabang sa balang espiritu ni mo, wak man pulong. Unsa may itudlo sa balang espiritu ni mo, wak basa? Unsa may remind sa balang espiritu ni mo, wak man kaniya napasabot, kay wak man kay gibasa. Amen. Ngaminay ka nga. Oh, ang Bible sa una, panahon nila ng Abraham. Pero musto rin ang ginoon nila. Karon mga kaigsunan, panahon sa written word. Dapat mo ta? Kita mo'y mo nga atong ilhon ang atong ginoo mga kaigsunan. Kita mo mudisider nga mubasa ta sa pulong then the Holy Spirit nga gihatag sa ginoo sa atong kasing-kasing. Mupasabot na to mo pahinomdom na to. Para inigabot sa panahon nga nag-share na ka sa produkto, di ka matalang, di li ka ka nang maglibog. O saan mo pag-explain? Ang hirin maglibog, Pastor, tungod aning Luke chapter 12, verse number 12. Di ko ka maglibog. Basta niagi ka og pagtuon mga kaigsunan together with the Holy Spirit. Tanawa, ang sayang buhaton, Luke 12.12, :12. For the Holy Ghost shall teach you in the same hour what ye ought to say. Yan, mahal lo ka. Hindi ko kibaw, hindi ko kibaw. Teka, nag-meeting magkamog sa malang espiritu. Nidagan magkakas legal counsel na to nakikistorya magka ka na magka may regular meeting. Di ba literal nga negosyo diri sa kalibutan mga kaigsonan? kung gikan ka sa imong attorney kay ba na ka sa legality mga igsoon. Inig atubang nimo sa tao, uy, kuwa, kalma kay ka. Kay kay ka nga di ka maipit anang imong gibuhat. Pero kanawa kay ba sa legality. Na kay na kay fear may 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 lang uban nga di sa ta magistorya mag sa mag ko mag magkonsulta sa kusko attorney. Kaya wa maguna na mal malikayan mga kaigsoonan nay mga tawo nga maalam kaayo nga mangipit og tao, ginamit ang legality. Pero man tungod lang kay ikaw ignorant. Oh. Mo ni buluhat tong si Gino, mura po negosyo na atay legal counsel. Ang bala ang espiritu para di ta maipit sa yawa, mga iyon. Kadaggan mga kristuhano na ipit sa yawa, maay ka na bright king yawa, good. Lupig lagi ang mga Kristohanon sa yawa, kaya ang yawa magtuon man. Subrahan kayo tuon, kaya iyong gigamit kang kristo mga kaigsunan ang pulong. ka kabright, ning yawa. Wa sa kibaw nga si Kristo ang pulong. Amen. Niya gigamitan niya ang pulong, it is written. It is written <laughs> oh, di ka diha. Amen? O, oh, karon kung dili ka kanagkuan, kung dili ka nagpaminaw sa imong legal counsel, maipit ka siyawa, mga iso. Muna daghan kay mga kristuhan karon. ron, na puslis negosyos gino. Walay bunga, bunga na biyagi pangayo sa si Ginoo. Nga kay may bunga, so wages. Kay diha magkatagaag wages sa si Ginoo. Nga diha maka diha magkatagaan sa si Ginoo magakigsonan og opportunity to ask kung nakay fruit. Pangayo bisag unsa ihatag nako nimo. Kalimat ka anak nga kuan nga blessing Nga ya, wata kasabot, negosyo da ini Mukita dahi ani ni mga kaigsunan o panalangin. Uh, oh, so ang mga kristuano, mga kaibaw, negosyo da ini Ito kalibutan dito nagdagan. Nga naman, kilanan mabuhi. Kilanan makapalit o bugas. Muro ginaing magipangita. Nawak ka kasalig ang ginoo kayang muhatag anak kung naa ka sa iyang negosyo. Uh, oh, pero, mo lagi, Ang imo success sa business sa Ginoo magsugod kung ikaw nito. Now, do you believe that you are in the Lord's business? Huh? Can you also speak like the Lord Jesus Christ? I must be in my Father's business. Can you also say that? Muna, pag-ingnon ka mga kaigsunan nga, ayaw na sa simba karon kay baw ka. Importante kay ng nga. Makaingon basat ka. Ngano imong kung pugngan I must be in my father's business. Makaingon ba mo ana? Ay, e, wala na ningo. Schedule ni mo sa Ginoo, oh, mga igsoon. Na naman kay Domingo, na pa may laing adlaw, schedule na to sa Ginoo. Okay. To meet with our CEO. Can you also say with the Lord, I must be in my Father's business? Mga successful people sa Bible, mga igyon, kaya wak nila biyay ang business sa ginoo. Nehemiah is one of that. Kapila siya gitintal o pahunong sa trabaho. Pero mga Kristuhanon, dinangay tintalon, kaya nga naman, wak man nagtrabaho. Rita maaw mga igsoon. Rita maaw nga gipalit naman ta. Giluwas naman ta. Whether you like it or not, you are employed by God. Whether you like it or not, God put you into his dealership. He is the head. Siya manager. Mga igsoon, kita we are just a sub Morag sub manager ba nga dita pa sa basta mo decide aning aning bulhaton sa si Ginoo kun dili ang Ginoo mo ingon kay siya mang head tapan mino mo mo ne nga careful ta mo ne kini diri sa simbahan nato mga kaigsunan, aware ka ita we are so much aware that this is the lord's business and that is why gitudluan gud mo gigiyahan gud mo nga di mo masangit-sangit ang ang inyong panginabuhi nga mabiyaan ninyo ang negosyo sa si Ginoo I hope that you understand No kinsay kinse atong CEO ani negosyo ha God God the Father right Kinsay CEO sa imong gitrabahoan karon Iya basad sa si Ginoo o iya si awa. Niya yeah, magkasinabot ka na silang duha. Duhay mo amo. Ha? Magkasinabot ka na amo na um, sige ungot-ungot atong pagpagalagad sa ginoo. Nga naman, the CEO nga iya si awa, lain ang isulti. Niya, yeah, CEO, mga kaigsunan, nga mawa atong Heavenly Father, namasin siya isulti. Wala na kasi nabot ang ang sulti. Murag kag turn between two CEO. Feeling like a fool. Following both of you is breaking down the rule. You need to break the rule. Kisa nga rule imong sundon.

Amen. No, unsa pa ka ilan nimo negosyo? unsa pa ka ilan ni mo sa God's business? Number one? Who is the CEO? God the Father. What about the manufacturing? The Lord Jesus Christ. The best ba na? Or na pa mas best ana? The best. Mga what about the product? O, oh, napay mo labaw ang produkto ha? Kana produkto ha mo na yung hatod sa nangawala gantos lagi? O, oh, napay mo labaw na? ha Ha? Makapabuhig patay? Napay mo labaw produkto ha? Wala na. Makaayog masakiton. Asa ka na? Yan, walang ito na ayaw mo silingan. O, oh, pero ni Ato naglangit. Gipromote na. Right? Muna di mahadlok mga ikson. Ah, kung mamatay ko tadi, langit na. Wala na'y problema. Tungod kay ang atong produkto, epektibo. Sigurado nga kung imong dawaton, imong isod sa imong kinabuhi ang ebanghilyo, In it, anytime mamatay ka, langit ka. Kanindot ana produktuhan, napabay mo labaw ana, nya ano maulaw man ta musulti. Ay What about our dealership? Ha? Huh? The church is our dealership. Aktibo ba ka? Sa dealership? Kaya ang active lang sa dealership, mga kaigsunan, mau kayo daghag client. Maura yung daghag client. Kaya balik ko nun. Maura yung nindot ka niya itong business, ikson, eh, so sa Get Kitchenware. Wear. naman, pag nakay client, balik ko nun. discipleship ba? Gidisciple mo siya sa pagluto o healthy cooking. Unya, samtang uh, nag ka niya sa healthy cooking, Mio siya, ang akong amiga, gusto na ko ma-healthy sad. Amen? Amen? Oh, so another disciple uno na sa ito. Di pariharag movement sa Ibanghilyo. Pag-share ni mo sa usa ka tao, siya nga gusto na ko ang, ang akong akong tiyo, akong akong higala. Di po siya maimpirno. Ganahan ko nga malangit po siya. Ako siya ipailailan ni mo. Niya, imo siya kuyugon. Nga naman, para ikaw mo'y mag-follow up niya. Ikaw na sa itunlo niya. Para kaldiro ba, ikaw na sa itunlo niya. So, ang pagluto, ang waterless sinigang. Ikaw na sa mo mo kuha niya. Kaya kung imuho na lang tanan, asa na kataman. Mo'y discipleship, dako, og layo, tag maabot, tungod kay atong gitrain, ang usa ka tao, that he will be able to train also another person Tay okay, para na nato Bono na naglihok ni mo na puy naglihok dito naglihok dito naglihok -nag dito simultaneously mutubo ang dealership Na before you know it data, na deta nayan magmisyon pastor adto sa aning lugar na awa na so nag-grow -nag na ang dealership nag na ang church. Patubuo na ito ni. Number five. And what about our legal counsel? The Holy Spirit. The Holy Spirit is our legal counsel. Napabay mas maayo niya? Napabay mas maayo niya, Mugia. Sabta iso ang negocio sa gino. The best business ever. And we are part of it. Now, when you become part of God's business, that is the beginning of your success. If you understand. If you believe. Now, if you're aware now, na naaka sa negocio sa what will you do? What will you do tomorrow? Mayo ka. Kay init kay karon ba? Og ma pastor, nga silingan ako ignon. Tay kay bawon ka produkto. Unsa gyud ito pastor? Istadi sa na produkto. Salamat nga natay daghang training videos mga kaigsuonan sa YouTube. Lighthouse BBC Cebu Daghan kay mga training videos diha, paminawa ang mga mensahe and practice mga igsoon practice sharing the gaspen para igabot sa panahon nga nagatubang na ka sa imong client nga mao ang kalag mga igsoon you are able to share to them the best product which is the gaspen pag kanindutan ni so negosyo pag jam imong utok, stagnant na, stagnant. Mo na nga ang mga ang mga jab ug utok manimba, mulingkod na diha. Ni paghuman way buhaton para sa kuan. So may buhaton imo nga wa well, di makangay mo na huna. <laughs> sa busugod kasi di mo na nay buhaton. Sa so, may buhaton mulingkod, mo ablik Bible, maingog amen, mo uli. Mo na akong jab. jab ba na. Di ba mo rin yung mabuhatan mo ito kas makita sa ID, ikaw man, sud, so, nga lingkod, baho, uli, wala mu plano ba ka? Nabakay kay planning? Wala. Pero pag negosyante ka, una -una, eh, mo tanang huna-huna eh. ay gusto, sige noon na ito. We need to think that this is a business. I hope, nga na sabton mga iso. Every head bow, every eye close. Heavenly Father, thank You so much, O God, for blessing us with Your words today. Salamat kay Lord sa pagpahigmatani mo sa matag-usa that we are in Your business, that we must also act like a business people. I pray, dear God, that You allow us, O Lord, to work with the Holy Spirit, our legal counsel, that we should follow and obey His guidance. Thank you for the Bible, Lord. Ngamoy magamit sa spirito. When we read it, ngamapasabot me, pahinum duman me. Salamat kay Lord sa simbahan ngamoy among dealership. Nganahin mo part aning a church which is the Lord Jesus Christ the head of this church. Thank you, Lord God, for the best product that we have, the Gospel, and thank you for the manufacturer which is the Lord Jesus Christ, Lord God, Gibuhat ni nga producto with love and help us to share it also with love. And thank you, Lord, for being our CEO. Thank you so much. You love us so much. So please help us also that we can love other people and we can love your work, O oh, oh God. Thank you for your people right now. Help them. Na. kasig magpasalamat sila kanimo, Lord invitation thank you lord for this opportunity bless them as they come lord this morning in jesus name amen